ang usa ka babae nga taga Magay, Compostela, Cebu. Ang katong matatampo nagdasangan nga Ann. Recorded by X Thunder Gaming. Day, Sab. Day off man ako karong Sabado. Manglaag ta? Pwede ra kaayo, te. Kay day off man sa nako. Ah, sige. Kay medyo na busy man ta itong mga nangaging simana, good. Mamawi, taglaag karon. Ah, sige, te. Mananghit ni Papa. Ay, way problema anak, oy. Sure ka pa nga okay ra nimo? Nga ikaw na usa mahibilin dinis bay? Oo lagi. Ayaw kabalakan ako, nak. Nalipay sa kayo ko nga muhatag yun mo og oras sa usag-usa. Kung buhi patos mama ninyo, malipay gito nga magtanaw nga nagpadayon ang inyong kasuon nga managsuon. Wa ko'y laing kasaligan pa. Si Ate Anra. Kamong akong pamilya. Salamat, Day. Tara, manglaag na ta. Cheers, Ate Ann! Cheers! Woo! Kalabat sa kong uwi. Ate Ann, Oh, higop sa ni sabaw, oh. For sure, labat yun kayo ng uni mo. salamat, Day. Sakto gid ka. Murag mabuak akong oo. Ang. Ubay-ubay masugod kag nainom gabi, eh. By the way, di ba? Nangagdang akong friend ba? Mag-club sila karon. Og na siya ko'y lalaki nga ipalaila nimo. Ha? Kinsa man? Ambot lang. Ato, tati. Para makauyab na kati. Labad man kayo akong uday, uy. Wa ko'y planong mulakaw karon. Ingon man mo inom. Ikaw na lang sa next time na lang ko. Ay, mao ba? Sige, ti. I-update lang unya, ti ka. Naunsa man ni Sab? Alas 2 na skadlaon pero pagyapon mauli. Last po din chat na ako nga naabot na si club. Maura. Oh, siya na siguro ron ay. Day, dugay agud nimo. Wa na ko makabantay sa oras. Mao ba? Daghan kag nainom? Nga mo nagkapoy mo kay nang naong nimo. Pwerte siguro nimo sayaw dito, no? Ato na ko sa kwarto. Matog na ko. Oh. Nga naman to siya. Ay, gikapay lang siguro to. Oy, nibaw na ka sa imno nun nga makahubog, makaduka, pagbiya na. Mausad lagi. Pero dili man ko na sa ingon ana bisag kapuyon og dukaon pa na sig maayo. Murag gid og lahom kay sige na una. Ay, nag-overthink ka siguro ka, oy. Ay, sige lang. Ay, kay palabi ko na ako na agad. Maila na bitaw na, kay musulto na bigyan na siya ni mo. Te, wa kay trabaho niya? Naa, nga naman. Makigpanglakaw ka? Pwede di ka kumpanan. Unya lang ako trabahoon inig ulit na to. Naunta ko isulti nimo. Unsa ba na? Wa ko'y labot ananak. Unya na lang na inig human og kaon para dili ko makadungog. Dili pa. Kamong duha ni ate ako storyaan ani. Tewas sa tagkaon. Ina, ready naming maminaw. Unsa malalak? Pa, magbinyo na ako. Unsa? Unsa? Unsa magminyo na kasab? Nga naman, na di kay uyab. Oh, og naka-decide na mi nga magminyo. Oh, Kakalit pagod ani, day.
magsulti na ako. Abi ba na ako guwatay gitago sa usag-usa? Dili ta nang butang kinahanglan nga imo mahibaw, auntie. Kinsa man ang tawhana? Nakaila ba ko, ana? Dugay na ba na nimong nakaila? Nga naman kapaspas man. Nagdali ka? Dahil dili na ba ingon, ana? Magdus ko! Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Ingon bitaw ko nimo nga nagidligi problema. Unya, unsa may desisyon ninyo, ha? Sugot mo nga, magpakasal sila. Wa may mahimo. Naa naman na. At least na lang kay barugan sis lalaki nga nakapamabdos niya. Og pakaslan siya. Salamat! Bisag unsaon og smile ni Sab. Pero nahibaw ko nga naagi problema. Congrats ninyo. Makita na ko sa iyong mga mata. Ay, kaluoy sa kumangod. Malipayon ba ka siya? Ngayon nakapangutan naman ka, anak. Kaya wa man ko makakita kalipay sa imong mga mata. Sab, nakaila kayo ko nimo. Dili kay ngun anak. Og nausab sad imong pagtaga diri nako. Mahimo ba, ti? Pasagdi na lang kuno ko, bi. Lahi na akong kinabuhi karon. Kaninang ako umaabot nga anak. Og akong bana. Og sultihan ti ka. Malipayon ko sa akong kinabuhi mong ikaw. Mind your own business na lang. Sab. Sakto mo sa Jedi. Pasag din lang imong manghudgod. Dili ko musugot nga dili ko mahibawon sa problema niya. Okay, sige, ani na lang. Naaramang gid mong tanan nagpuyo sa usa ka bahay, no? Panid-in na lang na siya ug ang iyang bana. Oo. Sikreto kong maniid ilabi na siyang bana. Kaya wala ba may makailan ng tawhana? Mahibaw ang nagilagi o niyag unsay problema. Mingaw lagi din ispay. Asa man kang mga tao? Hi. Ay! Jay! Buhi ko! Nga naman magkakos man ka? Hala, sorry, abi na ko si Sab. Asa man din sila? Nangumpra man to. O, ningon man siya nga mubalik ra siya dayon. Bawo nga nagtuo ko nga ikaw siya. Pero, mas humot ka ni Sab. Okay. Ayaw ko basto sa gingon ana, ha? May adlaw ka rin ako. Nga naman, unsa may plano nimo? Nagtuo kag mahadlok ko nimo? Sige, buhata! Kay sumbong di ka ni Sab. Manyakis kang dako. Ti, mahimo ba? Maayo nga mo relasyon ni Jay. Ayaw pagbuhat-buhat og storya bahay niya. Wa ko magbuhat-buhat og storya, day. Tinuod lagi. May pagkamanyak ko ng bana nimo. O mo to yung gibuhat na ko. Ah, dili. Tibaw ko nga imo na gibuhat para magubang ang mo relasyon ni Jay. O basig nasuya ka lang, kaya ako naminyo na. Samtang ikaw, pa'y uyab hangtod karon. Unsa? Day, nahibaw kang dili na tinuod. Kung mauna, pasagdi ko akong bana. Day, Sab. Sakto na uy, nasigilak diya uy. Wala gyud ko makaila sa kumanghod. Sakit kayo sig sinultihan ako. Wa ko mag-expect ka makastorya siya na ako ato. Sagdi na lang, God. Basin og dasan na sa iyong pagmabdos.
Gitsa na. Si Sab, nag-text. Te, sorry sa akong mga nasulti. Please, magstorya ta og balik. Adto ta magkita sa bodega nga atong duaanan sa mga bata pata. Magkastorya tagtarong kay Mingaw dito. Oh, sige, ato-ato ayon. Pag-istorya mo tarong, ha? Ano man, ubanante ka dito. Pero, magpahipi ako, ha? Di ko maminaw ninyo. Sige. Salamat, Besh. Asa naman ni si Sab? Tao-tao naman kung nagpaabot ni Dris Bodega. Jay! Buhi ko! Buhi ko! Kinakinabi naman natin ko. Mabuhat agad ako. Nimo ang akong gibuhat sa imong mangod. O sige, buhati mo sa kumangod, ha? Ano siya pa? Grape. Wa mo may buong. Nga namabdo siya nga. Wa siya uyab. Animal ka! Kahigidi ka. Tabang! Buhi ko! Da! Buok yung gibutilya. Kuyang palagi ka. Bis, okay na ka, bis. Okay na ka. Pulis! Magtawag kang pulis! Pulis? Ano na ipapriso? Te, salamat. Salamat. Ganun mo makamagsulti. Nahadlo ko. Ingon magkansiya ako masulti ko ni mo yung buhat o di mo yung ibuhat na ko. Sorry kayo, te. Sorry. Sakto na. Ang importante nga luwas na kakaroon. Kinsa pa rin tawhana. O diin man to ni mo nakaila. Nakailang ato yung lalaki nga ipila-ila sa kong friend ni mo. Mauto siya. Pero wa yung dahog nga masuyop man na siya. Ang katong gabi una, katuwa ka mo uban og dugay ko na uli. Dito na yung tubuya pagpag-rape na ako. Kinuo ko. Manatuan ako may bago si angay na kong buhaton. Dili ko makaharo kong tanaon ni mo kay Basin niyang makastorya ko ni mas tinuod. Huwag dili ko gusto na inautang mahitabo ni mo. Nahadlokay ko ato tingod. Igo na, anak. Huwag na utang mahitabo na ako. Og sugod karon. Huwag na sila utang mahitabo ni mo. Kaya dili na ko musugot nga mulakaw ka nga wa ko. Dili di ka pasagtan. Salamat, Ate Ann. Salamat, te. I guess I always will. Grabe ang kaluoy nga akong gibati sa akong manghod. Ingon adto na day kabukat ang problema nga iyang gidada. Og sukad adto, mas ni grabe ang akong pag-amping o pag-monitor niya. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Ann nga taga Magay, Compostela, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, One Friend. Someone who understands me together and believes. Ang mong kaagi gibahatan o duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kinapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang iniining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpamilya.